Niabot ngadto sa 408,000 ka pesos. Balor sa shabu nga motimbang 60 gramos ang nasakmit sa Parian Police Station 1 sa Cebu City Police Office sa gipaygayon nga bypass operation sa sitio BEC-GO, Barangay Tipadilla, Cebu City. Nasikop ang suspitsado nga nailhan nga si Barry Rayos Ige, 52 ang edad, residente sa maong barangay. Magatubang og kasong kalapasan sa Section 5 ug Section 11, Article 2 sa Republic Act 9165. Gipanguluhan ang operasyon sa hipi sa Parian Police Station, Police Major Marvin P. Garrido. Matud pa gipaubos sa surveillance ang suspitsado human makadawat og report ang kapulisan sa kalambigitan sa illegal nga droga. Ang nasakmit nga droga nahatod na sa Cebu City Forensic Unit alang sa eksaminasyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.